Posibleng pag-uktaba o postponement sa SK o barangay election sa lalawigan sa Negros Oriental, masayran humanunya sa imong public hearing sa Comelec sunod semana. Sayro na itong detalye nining report. Gikatakdang ipahigayon ang tulo ka adlaw nga simultaneous public hearing sa tanang syudad ug mga lungsod sa lalawigan sa Negros Oriental karong Hunyo 27, 28 ug 29 nga tampungan sa chairman ug mga miyembro sa Comelec and Bank. Bahinon kini sa 5 ka mga clusters ug magsilbing hearing officers ang mga abogado sa Comelec. Giklaro ni Attorney Lionel Marco Castellano, ang Regional Director sa Comelec 7, nga dili kini plebisito. Tumong nini nga masayran ang sentimiento sa mga tao sa Negros Oriental kung angayan ba nga i-postpone ang piniliay sa barangay ug sa SK. We have also invited the LGU, barangay officials, PPCRB, and of course, welcome, open man sa public to all voters, residents sa Negros Oriental. Sa samang higayon, himon usab ang coordinating conference nga tampungan sa mga opisyal sa PNP, AFP, PPCRB, mga opisyal sa simbahan ug uban pang mga stakeholders. Buot masayran dinhi ang kahimtang sa seguridad sa mga dapit sa lalawigan. Ang resulta nga makuha sa naasoing public hearing ang mamahimong basihan unya sa Anbank sa desisyon sa pag-uktaba o dili sa piniliay. The chairman assured the good senator and the committee that the COMELEC would conduct public hearing as a legal process in order to declare on the propriety of declaring postponement. Ang naasong lakang nagumikan sa dugoong panghitabo sa lalawigan nga nisangpot sa kamatayon ni kanhi Gobernador Roel Digamo diin kasamtangan kining imbestigahan karon sa Senado. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.